magnify the name of the Lord today. Thank you, Lord. Hindi ka talaga nagkulang sa aming buhay, Panginoon. Napakabuti mo. Napakabuti mo, Panginoon, sa aming buhay. Last two Sundays ago, mga igsoon, atong nabasa na, and we talk about the 7 churches in Asia Minor. Amen. O ako nang nabasa kaninyo last Sunday o last mga previous Sundays, mga igsoon, ang mahitungod sa church sa Ephesus. Now gusto na ko ipanukad po ang akong pagbasa karon, mga igsoon, sa church sa Smyrna. Okay, sa Revelation chapter 2 verse 8, og ngadto sa mga manulunda sa iglesia sa Smyrna, isulat mo kini. Mao kini ang mga pulong niya nga mao ang sinugdan og ang katapusan, ang namatay og ang nabuhi pag-usab. Inyo bang nailahan, mga igsoon, kinsay namatay og kinsay nabuhi pag-usab? Ingon pa, mga igsoon, amen, ngadto sa iglesia, nasayod ako sa imong kasakit, o iglesia sa Smyrna. Ano daw, mga igsoon? Nasayod ako sa imong kasakit o sa imong kakabos. Apan datok ikaw. Wow, amen. O sa pagpasipala kanimo sa mga nag-ingon nga sila mga Hudiyo, apan dili diay hinunoa, sinaguga sila ni Satanas. Ayaw kalisang ang mga butang nga sa dili madugay imo ng pagaantoson. Tanawa ang uban kaninyo hapit na ibanlod sa yawa ngadto sa bilangguan aron masulayan kamo, og sa pagasakiton kamo sulod sa napulo kaadlaw. Hinunoa ang pagka maunungon kanako bisan pa sa kamatayon, o hatagan ko ikaw sa purong-purong sa kinabuhi. Verse 11, ang adunay igdulongog. Ang tanan nga niya din hikaron nga adunay igdulongog, magaingon, pastor, makadungog pa ko. Wow! Ang adunay igdulongog kinahanglan magapatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Kaniya nga madaugon, walay gahom sa pagdaot kaniya ang ikaduhang kamatayon. Salamat kayo, Lord, nga kami makadungog pa sa imong mga pulong. Nahibalo kami sa gingon ni Propeta Amos nga sa ulahing mga adlaw, moabot ang kagutmanan og kauhaw, dili kagutmanan sa tinapay, ni kauhaw sa tubig, apan kagutmanan sa pagpatalinghog sa imong mga pulong. Pero karon, salamat, privilege kaayo kami, Ginoo, nga amo pang madunggan ang imong mga pulong. Naapay mga anghel o magwawali, amen, nga among madunggan sa pagpahimatngon kanamo mahitungod sa tama namong pagahimuon. Bless your church, bless your people today in Jesus' name. Come on, people, clap your hands to the Lord and magnify the name of the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Makalingkod na kamo, mga igsoon, ang Dios magapanalangin. Hallelujah. I want to preach to you this word, mga igsoon. Amen. This title, Rewards for the Overcomers. So gusto na ko baono ninyo karong adlaw kining pulong rewards o pulong nga overcomer. Hallelujah. Praise God. Adunay reward para sa mga
nagamadaugon. Mga igsoon, kung imong basahon ang Revelation chapter 2 and chapter 3, amen, praise the Lord, ang nakabutang diha sa bawat churches nga gisulat nga mensahe, natapos kini sa pulong ang adunay igdulongog magapatalinghog sa sulti sa iglesia ngadto sa Episo, Esmirna ug uban pa, ug ingon pa niya ang magmadaugon pagahatagan. Diba? Revelation chapter 2 verse 7. Ingon pa niya ang adunay igdulongog kinahanglan magapatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa iglesia. Ang magamadaugon pagatugutan ko sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi nga naa sa paraiso sa Dios. Verse 11, ang adunay dulongog kinahanglan magapatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia kaniya nga magamadaugon walay gahom sa pagdaot kaniya ang ikaduhang kamatayon. Sa verse 17, ang adunay igdulongog kinahanglan magapatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia nga ang ingon pa sa mga iglesia ang magamadaugon. Everybody shout madaugon. Pagahatagan ko sa mana nga tinaguan o pagahatagan ko sa bag-ong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy magadawat niini. Verse 26, kaniya nga magamadaugon. Hallelujah! Kaniya nga magamadaugon. So diha mga igsoon, pito na ka mga higayon nga gihisgutan mga igsoon kaniya nga magmadaugon pagahatagan. So ang reward mga igsoon, praise God, niadto lamang sa mga magamadaugon. Everybody say praise the Lord. Ingon din mga igsoon, in the book of Revelation chapter 2 and chapter 3, we find that the Holy Spirit gives recognition to the group of the wholehearted and faithful believers whom He calls overcomers. Gitawag niyang overcomers kinsa mga igsoon kadtong wholehearted and faithful. Kinsa ang mga overcomers? Katong buo ang iyang pagbati o pagmahal og matinud-anon nga nag-alagad sa Ginoo. Pero katong mga hap-hap lang diha, dili na magmadaugon. Kanang nagaplano pang muatras, kanang nagaplano pang musibog, di gyud ka magmadaugon sa imong pag-alagad ingon nga Kristohanon. Kinsay gitawag nga mga overcomers? Ingon pa niya mga igsoon, amen, to a group of wholehearted and faithful believers, He calls overcomers in the midst of the church. These are the ones who overcome sin and worldliness and who stand faithfully to the Lord in the midst of spiritual decline around them. The Lord is primarily interested in the overcomers, and there are 7 promises for the overcomers. Wow, adunay 7 ka mga saad mga igsoon para ni adtong nagmadaugon o kini nga rewards dili para sa tanan. Sad to say, dili para sa tanan kini nga rewards, apan alang lamang kini ni adtong magmadaugon. Come on people, clap your hands to the Lord and magnify the name of the Lord. Hallelujah. Now, nagingon ko sa Ginoo, Lord, pwede ba mo alagad na lang mi sa imuha nga
Wala na'y mga testing, wala na'y trials, wala na'y kasakit-sakit, wala na'y pagsulay ba? Di ba nindot? Kanang happy lang. Unya, dagaya sa kwarta. Way problema sa utang. Nindot unta na. Pero ingon sa Ginoo, Pastor Johnny, kung wala na'y testing, magtaka ka na. Kung wala na'y testing, dapat ka nang mangutana kung apil ka ba. Kay di po siguro ta pwede mag-igsuon mo apil sa exam sa malayan no kung wa ta ma-enroll. O bisan na enroll siguro ka sa eskwelahan. Na-enroll ka na. Pero panahon sa exam, panahon sa test, wa ka kabayad. Di gihapon ka qualified, o di ka pwedeng mo appeal. Bitaw sad no? Na-remember na ko mga igsoon si jurist o si Daryl, grade 4 si Daryl, grade 5 si jurist. Niya, gipa-eskwela man na namo, Sister Ina, dari sa Davao Christian. Kay doon ra sa mo mga igsoon, sa Alpha Homes. Niya, ting-exam na. Worried na kay Sister Ina, kay way pang bayad. 2 ka bulan ang dapat namong bayaran. Unya ang among bayad, ang naa sa mo, ang pwede namo ibayad, usa lang ka bulan. Unya, 2 gud sila. Murag 2,000 yata lang to ang kwarta. Dapat 4,000 ang ibayad. Ingon ako'y bayad. Unya, ako lang hangyoon. Nga, bayaran akong katunga, pa-examon nila. Adto ko, mga igsoon, bayaran ako. Pero bago na ko gihatag akong kwarta, naniguro, gigoy. Anak sa ko sa cashier, ma'am. Kita na daw kong pilay among bayron nun. Nga, sir, 4,000. Nako, pwede 2,000 lang sa maka-exam ng akong mga anak. Ngutahan na siya sa sulod. Ingon daw nga, okay. So nabayad dayon. Pagbayad, okay na. Murag relax na ako ang kuwan, maka-exam sila. Tinuod, gipa-exam mo sa kadlaw. Pagkaugma, mga igsoon, gitawagan ko. Kay di daw pa-examon. Ha? Di ba nagsabot naman mi? Pag adto na ako dito mga igsoon, perting luya sa duha nako ka anak. Kay dito nagputi ang kalimutaw gibutang sa office. Nag-exam ng iyang mga classmate, unya silang duha dito pa wala may ka-exam. Perting samuta nako mga igsoon, kung wa ko kabalo nga high blood ko di ay. Na high blood nako dito. Di akong gingnan ang cashier di ba kahapon tong isa ka adlaw. Nagsabot ang daan, maka-exam ba ang akong anak? O niya, nag-ingon ka, oo. Ipa-exam na ninyo usa ka adlaw, pagkaugma dayon, inyo po dayon wala. Nag-ingon ta mo nga di, pwede exam, kay di na ko to ibayad akong dosmet. Nigawas bitaw ang bana mga igsoon sa kananaang cashier. Nagawas. Yan, sir, dali, sir. Adto ko sa office, ang duwa na ko, kaanak itaw dito. Naapagin sa tubangan nako, di man ko hinga suko, mga igsoon. Murag nakakataon ko kasuko dito, nakuha man mo klaro. Nako, 5 no ko katuig diri sa inyong eskwelahan, wa ko ni biya din hinga utangan. Ako Ginoo ko, Lord, oy. O di ba? Sige lang sir, ana. Nakusong klaro ho ninyo akong dili may exam, dili nga. Buingon mo pwede unya dili. Bitaw, katong akong gikaistorya mga igsoon, buhi pa to Sir John.
Patay na. Okay, so, dili po ito na ako gitunglo. Uy, migo mi ato pagkahuman. Oo, unya, nag-graduate na si Jory sa Siman, unya, nagtrabaho na. Perting congrats yun niya. Congratulations, sir. Oh, imong anak, na Siman na yun, nakuha na, nakatrabaho na. Ako, salamat, sir, ha? Murag inutan ako, salamat, sir, imong gipa-exam. Wala na lang. Wala na lang ako, gihinumduman ba ang mga kagahapon. Ay. Ingon ako, Lord, oy, unta no lami ang kinabuhi nga walay problema. Walay mga challenges. Pero na-remind ko ato mga igsoon nga dili pwede praise God nga walay mga testing sa kinabuhi. Walay eskwelahan nga walay test. Walay exam mga igsoon. Unya kung nakasabot ka sa principle, mga igsoon, malipay ka nga mag-exam ka. Malipay ka nga may mga testing nga mahitabo sa imong kinabuhi. Nakasabot ka nga kung imong mapasaran ka na nga maong testing, amen, i-promote ka gikan sa grade 1, pag mapasar nimo, mag-grade 2 ka na sunod tuig. Mag-grade 3 ka na, mag-grade 4 hangtod, mag-graduate ka. Ingon sa Ginoo, this same thing sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. May mga testing mo abot sa atong kinabuhi. Hallelujah. Diha ta mahibaw-an kung aduna tay mga nakatunan, kung iangat ta sa Ginoo ngadto sa laing level sa pagtuo o kapiyalan ta sa Ginoo sa daghan pang mga panalangin sa atong kinabuhi. O kung moingon, you are qualified sa pag-appeal sa maong test, sa maong exam, di ba, unsay bation sa mga estudyante, wow, pwede na kong mo exam. Di ba, lipay ka? Kay nagtuon man ka. Pero kanang uban diya, pwede mo exam, pero ay tuon, ay, ugma lang unta, kay mo tuon pa ko. Dili man ka preparado. Unya, kung mo exam daron, bagsak ka. Mana kanunay preparado ta. Salamat nga adunay panahon maminaw ta. Magpatalinghog ta. Kay diha ta makakaton sa mga pulong sa Dios. Aron nga kung adunay exam, mga trial sa kinabuhi nga moabot sa atoa, aduna tay tubag. Nga kung maabot ang mga pagsulay sa kawaladon na atay bersikulo sa Philippians 2:19 bayan, but my God shall supply all your need according to His riches and glory. Pag naay pagsulay sa balatian, na atay verse nga nagaingon, by His stripes we are healed. Pinaagi sa akong mga labod, kamo nangaayo. Ang pulong healed, nangaayo. Wa pa ka na sakit, giayo ka na. Kung naa ka sa mga pagsulay, 1 Corinthians chapter 10 verse 13, walay pagsulay nga moabot kanimo nga dili nimo kaya, uban sa mga panulay siya nag-andam og lutsanan nga imong kalutsan para ka mahimong overcomer. Una na agi blessing sa pagpatalinghog, pagpaminaw. Kung sa gingon sa Deuteronomy chapter 28 verse 2, and all this blessing shall come on thee and overtake thee if thou hearken diligently gyud nga maminaw. Dili nga ang katunga pikas dunggan naminaw, ang pikas chismis. We are here to worship and we are not here to whisper. Di ba gibasa nato ganiya? Ni ata diri aron sa pag-worship, dili sa paghunghong diha.
Come on. Bisag wala na diri. Pero gitudluan ta mo para ang wala diri inyong tudluan. Sige man wali ni pastor wa may mga marites diri. Wala may tigihong-hong diri panahon sa wali o pagsimba. Amen. So dili guro ni para sa imo, para nini adtong wala diri. Pero kaila nimo. Pakirelay na lang. Ngani ata sa balay sa Dios to worship, not to whisper. Hallelujah. Praise God. Kinahanglan magmadaogon ta. Ingon ako, Lord, pwede ba? Wala nalay kuan, Lord, be? Wala nalay pagsulay. Pero kamusta dili kanus amang ka mahimong madaogon kung wa kay kaaway. How you become overcomers kung wala kay gi-overcome ng mga pagsulay. Now, akong gitan-aw mga igsoon ang word overcomer. Amen. This is a noun. Ingon pa niya mga igsoon. Amen. A plural sa overcome is overcome. Overcomers. Amen. Ang overcomer, ang plural ana is overcomers. A person who overcomes something. O sa katao, mga igsoon nga iyang na labangan, na overcome ang usa ka butang. One who succeed in dealing with or gaining control of some problem and difficulties. Kristohanon, Pentecostal, naagyo day problems, naagyo difficulties nga dapat natong labangon para ta mahimong overcomers. Dili day pwede bisag pastor ka, kuyaw ka kay mo ampo mo, ikaw sulaman sa pangalan ni Jesus. Hawa. Problema sa uban. Pinagi sa imong mga pag-ampo, himaya sa Ginoo, mga sulbad, mapanalanginan, maayo, mga igsoon. Pero unsay giingon, praise God, ni Apostol Pedro sa iyang mga sinulat sa unang Pedro, Brother Jess, kung imong ma-open, unang Pedro, Kapitulo 5, versikulo 8. Paminawan ninyo, mga igsoon, 1 Peter chapter 5, verse 8. Magmalinawon kamo sa huna-huna. Gubot na kayong palibot karon. Amen. Pero magmalinawon ta sa huna-huna. Ayaw kabalaka, mga igsoon. Amen. Unsa himuon, managtukaw kamo. Pangutana, unsa may inyong gitukawan? Basig nagtukaw lang mo sigig dula. Magtukaw sa mga pag-ampo. Niyatong milabay nga adlaw, unsa to nga adlaw mga igsoon? Miyerkules ba yon sa kadlawon? Wibis kadlawon. Alas 2 sa kadlawon naglinog mga igsoon 6 point something. Amen ang kakusog sa linog. Wa ko kahibalo. Nabalitaan na lang nako sa radio sa sakyanan mga igsoon nga gilinog ang murag nagsugod mga igsoon sa Dioroy ata. Mas Bataan. Unya sa Davao, unya diripod mga igsoon sa crossing Matina, pila ka mga oras nga wala gipaagian kay gitan-aw sa ana ang overpass mga igsoon kung pasabol ba. Tungod kay delikado kay gilinog. Kuha naglinog di ay. Perte na kong tuluga. Wa ko kay baw. Woo! Woo! Unya kong nalumpag. Tulog ka. Ay Ginoo ko. Praise God, mao na nagpasalamat ta sa Ginoo, nakamata pa ta. Hallelujah! Buhi pa ta. Wa pa ta natabunan mga igsoon. Muna mutukaw ta, mangandam, ganunay, mag-ampo ka mo. Ano man, ang inyong kaaway nga mao ang yawa, na agyuday kaaway mga igsoon,
naglibot-libot sama sa leon nga nangulob, nga nangitag iyang matukob. Ingay mo katapat, ayaw kumpiyansa, oy! Kay naanay daghan nga natukob. Lingi naapa ba tong imong katapad diha? Muna kuyawan ko kung di ta na mo makita pagka Domingo, church. Hello! Kay naatay kaaway, nangita sa iyang matukob. Mauna huna-huna na ko, asa naman si sister, asa naman si brother, asa na si Giovanni. Giovanni na abaka. Ara Giovanni. Giovanni, kaway-kaway. Wow, salamat sa Ginoo, pamatukob. Oo, mawurid ta, oy! Asa naman to si brother? Kusog na ba itong mudaig? Muna lipay ko kayo na si Giovanni, wa pa matukob! Magbantay, magamping! Kay naatay kaaway nga mao ang yawa. Mauna, kung makita lang nako ang inyong agtang pagka-Domingo, wow! Amen! Lami ng akong paminaw. Naapa si Brad, naapa si sister, malibayon nga naga-worship sa atong Ginoo. Kung na di ta magkumpiyansa, kay naay kaaway, mga igsoon, sama sa leon nga nagangulob, nangitag iyang matukob. Muna ampingin ninyo ang inyong pagtuo. Unsa gingon sa Revelation chapter 3 verse 11, kuptin ninyo pag-ayo ang inyong nadawatan nga walay makaagaw, walay makatukob, walay makakuha niini. Unsa may atong gigunitan ang atong pagtuo, ang atong kadasig, ang atong pag-alagad. Kasuway ba mo? Nga karon mga igsoon, perti nimong dasiga. Grabe nimong pagtuo. Gusto nimo mabalik na Ginoo kay sigurado 101% luwas na ko. Pero tingala, wa na makoy gana mo ampo. Wa na makoy gana mo atong simbahan. Hoy, nayawa nga nangitag iyang matukob. Basi gitukob niya ang imong kadasig. Gitukob niya ang imong pagtuo. Ang imong paglaom. Ang imong gugma sa pag-alagad sa Ginoo na ngano wa man koy gana ron oy mo apil sa among mga practice. Basta gitukob na ang imong kadasig. Unta Lord, wala lay yawa niyo eh. Pero paano? Paano ka maging overcomers kung wala po ng yawa? Kung walay kalaban, paano ka maging champion? Si Cuadro Alas gani, lipay siya. Pero di kayo full ang iyang lipay kay tabla. Updated, no? Oh, di ba? Murag dili kayo ka fulfilled ba kay tabla ra? Gusto nato maging champion good. Paano po ka maging champion kung dili ka makig-away? Unya kung gusto mo kaaway, wa po kay kaaway. Uli pasalamat mo na yawa. Makasuway ba mong pasalamat sa yawa? Yawaan eh. What pasabot? Kung matured ka, mga igsoon nga Kristohanon, makaingo ka. And I thank you, Lord, for the trials that comes my way. Hallelujah. Kung matured ka nga Kristohanon, muingo ka, Lord, salamat sa mga pagsulay ha. Nga nahimo kong champion, nahimo kong maging overcomer, nga naman tungod kay na ako'y mga butang na overcome nga mga suliran o mga kalisod sa kinabuhi. Salamat tungod kay masaligon ko nga walay pagsulay nga di nako kaya tungod kay naa ka. Amen. Kay kung may mga panahon nga dili na nako kaya. Amen. Praise God. Ang footprints of the Son nga awit
Wow, I love that very much. Amen. Lipay ka kaayo kay makita panimo ang imong footprints, ang footprints sa Dios nga imong kauban diha sa maong baybayon. Pero nasubo ka nganong usa na malang ka mga tunob ang imong nakita. Amen. Gipangutanan nimo ang Ginoo, Lord, nganong usa na malang katunob ang akong nakita. Ingon sa Dios, anak, kanang usa ka tunob nga imong nakita, dili na imo, ako na. Nganong wala naman kay tunob nga makita tungod kay sa panahon. Amen. Ni anang nag-inusara na lang nga tunob, ako ikaw nga gikarga. Amen. Perteng haya-haya di ay sa mga panahon sa kalisdanan murag di ta komportable. Adunay Dios nga naggugos kanato. So gusto ta maging overcomers, kinahanglan gyud ta moagig mga pagsulay, mga pagtesting. Pero ang nindot lang magkabutang, ingon pa ni Apostol Pedro, magmalinawon kamo sa hunahuna, managtukaw kamo ang inyong kaaway nga mao ang yawa, nagalibot-libot. Libot-libot. Grabe yun, no? Libot-libot. Ang tanan mo yun, in Jesus' name. Yan, di ba? Galibot-libot. Kita lang niyang mga weakness ni Buddha, asay mong weakness, tirahan na niya. Libot-libot eh. Kilalahon yun kaniya. Pero abi ninyo, ang iyang abilidad, igo rin yun na maglibot-libot. Basta kung on fire ka sa pagdaig, pag-alagad sa Ginoo, di na makaduol, igo lang na siya, mulibot-libot, pero di nakatandog nimo, di na siya, amen, makasakit ka nimo, basta puno ka sa kainit, sa gahom, sa Ginoo. Di ba kanunay na ako ginaingon? Amen. Usa ka example sa usa ka sinugbang isda o sinugbang karning baboy, mga igsoon, bisan taliwala ka diya sa gawas. Amen. Unya magsugba ka diya samtang puno na sa baga ug nagbaga na, mga igsoon, kaya na nimong biyaan diha, mga igsoon, walay iring, walay iro nga pwedeng manghilabot na basta na ay baga. Nagbaga na, why problema, walay iro, walay manunukob nga makatukob niya na. Pero gani makalimtan na nimo unya wa na di ay nagsiga, wa na di ay baga, mga igsoon, mahibulong ka, asa naman din akong sinugbang peret. Nganong wa naman. Di ba tulo man to nganong isa na lang. Hangad gamay. Hangad gamay. Kita ni mong iring na notpick. Na notpick, yan naman, ang imong sinugba, hurot na niya. Kay nga naman, gibiyaan mo nga wala na magbaga ang mga baga. Kung ikaw ang sinugba, pwede ba na ako, kamo, igin mo ang example nga sinugba, nga naas sa kainit, sa kalayo sa Espiritu Santo, manotis nimo, damor nga magkadugay ang maong sinugba nakaganggang sa kalayo, damor nga mohumot, nga mohumot, nga mohumot, nga mohumot, nga mohumot ang sinugba. Mao na nga kung ikaw mo babad diya sa mga pag-worship, ang imong kinabuhing Kristohanon, mohumot, nga mohumot, nga mohumot ka sa imong pagka-Kristohanon. Kay damor ka nga mubabad sa kalayo sa Espiritu Santo, mohumot ka nga Kristohanon. Ang uban, mga igsoon, mayon, paitan ng kinabuhing Kristohanon. Mo pabor ba mo, ana? Kadungog ko, ana ba mo yung nga, kating lisura ning kinabuhing Kristohanon? Kadungog mo, ana, kamoy nagsulti. Ako di ko mudawat, ana. Sorry ha. Gusto na ako usbuna. Dili yun pait. Dili lisod ang kinabuhing Kristohanon. In Jesus' name. Unta usbon sa Ginoo ang imong panghuna-huna og ang imong panulti. Dili lisod oy ang kinabuhing Kristohanon. Perting haya-haya. Asa ka na kung may problema ka, naa kay kaludhan ug naa kay kasumbungan, perting haya-haya, anak.
ka kung wa kay kasultian sa imong problema? Ang uban ana na. Kingano man, way ka pagawasan sa ilang masuliran. Pero kamo, may problema. Kadali ninyo mo text kay pastor. Pastor, palihog ko, pray. Nga naman, problema, pastor, problema sa bana, problema sa mga kabataan, problema. Di ba human ninyo, pag-send ninyo, anak, ay, salamat, pastor, nag-pray na. Pero di nang haya-haya sa inyong gibate. Tama! Tama! Maayo mong pabati, kay kamo nakasugid sa inyong suliran. Pero ang inyong gisugiran, hayahay na mo, kinakasulti mo sa inyong problema niya. Wala na, okay na, mahulat na natas tubag sa Ginoo ni, kinagampo nas pastor, okay na to, luhod nas pastor ato. Ikaw, hayahay ka na kayo diha. Wa na gani ampo-ampo, kay gisalig na kay pastor. Pag syuroy, ampo po diha. Sabi niyo, kinabuhi pagka-pastor, sobra kahayahay. Napuyuban mga igsoon, pero di pa ita, di kinabuhis, pastor. Manakuban po, bahadlok po magpastor. Para na ako, di lami ang magpastor. Nga naman, pag nain mo chat, problema, iyampo na ko na. Iyampoy. Praise God. Di na ko kaya mo tabang, siya man kaya man niya. Praise God. Akong itunol dito, pasa na ako siya, Lord. Oh, problema siya, Lord. Si sister, problema sa iyang bana. Mamili ka, Lord. Grabe si Lord Kabuloy. Oy, dali ang tubag, oy. Ilisag bana. May na lang wala ni naginoo ni in Jesus name. Daghan mailisan. Pag sure mo, oy. Bitaw, ang Bible bitaw, ato lang niya, sa legal o sa kwan mga igsoon, para sa ako, hindi na yun magwanta na inyong bana. Ang Ginoo nag-advise man mami nga bulagan, kwan oy, bulag. Bulagan ninyo. Mo na kung mamili mo, samtang wa pa'y kasal, wala pa'y papilis, mga igsoon, kanang istorya lang diya. Nang uyab-uyab, di pa mo ang ngayon magsakit-sakit, diya magilak-hilak. Istorya pa man na, wa pa na'y pirma. Wala pa na manotaryuhan. Sabot-sabot naman na ninyo, pwede tumanon, pwede dili. Asa to si Kayla, pakantahon na sa nato to. Na-memorize na ni Kyle? Oo, i-memorize gina Kyle. Asa to si Kyle? Ay, nakakadiha dong. I-memorize na. Dapat unsa to dong, unsa tong linya. Kinahanglan maghulat. Dili lang magdali, kaya Diyos ang pumili. Tagbutag gina, microphone na. Itula lang sa dong, itula dong. Para ni sa mga naguyab-uyab diha. Oh, ano daw? Tula lang sa dong ha. I-rap. 1, 2, ready. Ang naingon pastor kay dili lang magdali kay ang Diyos ang mupili. Aha. Tapos? Sige to. Sige, tudloy sila dong. Kaya wa pa man kayo ihab dong, tudloy sila. Butagig tuno. Dili lang magdali kay ang Diyos ang mupili sa hinigugma nga para kanimo. Handa mo sa muhatag sa gitinguha mo. Dili niya ihatag ang dili para nimo. Kana ayaw gyud ninyo pugsa kay dili ito para ninyo. Kung ikaw mo ampo, Aha. ug magpaabot kini iyang ihatag kanimo. Oh, tama na, di sata. Itutuloy na. At tanang mga young people, may praise the Lord. Yan. Praise God. Ganong kaabot man ta diha? Ha? Woo! Everybody say praise the Lord. Adonatay Diyos. Hallelujah nga kasampitan.
Amen. Sa mga suliran nga daw, grabe di takatulog, mga igsuon, mag-alingasaka, nga daway solusyon. Pero ang nindot nga butang, adunay Diyos nga atong masampit, adunay Diyos nga atong kapangayuan og tabang. Hallelujah! Adunay Diyos! Nga nagatabang ka nato, aron kita magmadaogon. Praise God. Amen. Verse 9 sa 1 Peter chapter 5 verse 9, kaniya kinahanglan managpanukol kamo. Amen. Sukol sa yawa mga igsoon, Kristohanon. Come on people. Amen. You are more powerful than the devil. Ayaw mo kahadlok sa kaaway. Mas gamhanan ka kay kang Satanas, because greater is He that is in you than He is in the world. Amen. So ayaw mo pagtuo mga igsoon nga kun ang balay, praise God, na uban mga igsoon, dili mo puyo kay ang balay tawan. Pero akong gituuhan mga igsoon, pag anak ka sa Dios, ikaw mo puyo diha, bisan unsa pa na kay enchanted ba na? O, kanang house nga dugay na wa mapuy-an, ingon pa nila gipuy-an sa dili, ingon nato sa pangalan ni Jesus, kung naa ka nga Kristohanon, tanan mga wagtang di nakagwanta nimo, di na sila makatanaw nimo, di nakatutok nimo nga naman, mas gamhanan ka! You are more than conquerors! You are more than powerful! Greater is He that is in you than He is in the world. Una ko muligo kag sapa, ay uban mga igsoon di muligog sapa, unya mo ingon pa tabi. My God, wa kapak abot diha mga igsoon, pirti na lang kalagyo nila kay ang anak sa Dios maligo ni anak mong sapa. Mga Kristohanon diri mubo pangilang pagtuo, wa pamitubo. Sakit lang sa ngipon mga igsoon, patuthuan dito sa kanana ang albularyo in Jesus name. Anak ka sa Dios, prinsipe ka. Amen. Anak ka sa hari, sa ng mga hari. Unya laway-lawayan ra ka dito sa white toothbrush. Kabaho. Adto na, kung sakit imong ipon, adto dito sa mga dentist dito. Dili nga adto ka Santa Cruz, unya, mga igsoon ko, toothpick ray, panutpick pa sa kanang, katong mukuhan, pag toothpick, pag katong itoothpick niya, mapot, ay, gino ko yung Jesus name. Kaya na ni mo? Nasa Santa Cruz. Unsa, ubananta mo? Ginoo ko. Wa no ko katultol. Ay God. Anak ka sa Ginoo, uy. Pag in Jesus name, ingon sa Ginoo, di na ko nayuhon, na dentist akong gipag-graduate na to, mo ibot ana, ayaw na ko sula. Bayad. Hello. Amen. Gusto nako mga anak ta sa Dios. Praise God, atong hallelujah, i-exercise ang atong gahom. Unsa man mga igsoon nagiingon kaniya. Amen, mga anak sa Dios. Kung aduna may Satanas o adunay kaaway, kaniya kinahanglan managpanukol kamo nga malig-on sa inyong pagtuo. Unsay atong gamiton sa pagpakig-away? Pagtuo! Nag-ampo ta in Jesus name, wag ta nga ang sakit sa ngipon. Humanimog ampo, sakit lagi po in Jesus name. Gamit ang pagtuo. Unsa man ang pagtuo? Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Ano daw ang pagtuo? Pagpamatuod sa mga butang nga wala pa nimo nakita. Pamatud-an na nimo ang mga butang nga wala pa nakita.
Wala pa nahitabo. Sakit paghihapon, pero pamatod sa imong pagtuo, huwag tanana. Ayan. Sakit lang yapon. Pero ang pagtuo nagingon, maayo ra na. Hello, hello, hello. That's faith. Sukli ang kaaway, pinaagi sa imong pagtuo. Sa nahibaloan ninyo nga ang samang mga pag-antos, kinahanglan gayod masinati ninyong tanan. Amen. Nga masigka igsuon nga anaa sa kalibutan. Masinati gyud ay natong tanan. Why exempted? Kitang tanan makasinati ni anang maong pagsulay. Amen. Sa kinabuhi. Pero ang nindot nga butang, verse 10, mga igsoon, hallelujah, praise God. Asa na to? Verse 10. Amen. Wala pa di ay. 1 Peter chapter 5, verse 10, but the God of all grace, who hath called us unto His eternal glory by Christ Jesus, that ye, diri saya, diri mga igsoon, tanawan nato, og tapos kamo makaantos sa makadiyot. Wow, wow, wow. Praise God. Og tapos kamo makaantos sa makadiyot. Ang tanan magaingon, ang pag-antos nato nining kalibutan sa makadiyot lamang. Come on, isinggitan ninyo. Ibutang sa kasing-kasing kung nag-antos man ka, amen, sa mubo lang o gamay nga panahon. Wow! Og tapos kamo makaantos sa makadiyot, ang Dios sa tanang grasya nga nagatawag kaninyo ngadto sa iyang dayong himaya diha kang Kristo. Wow, I love this line. Amen. Tabangi ko ninyo mga igsoon sa pagsinggit niya na. Amen. Maugayod ang mangunay sa pag-ayo, paglig-on o pagbaskog kaninyo. Siya mismo ang mangunay. Wow! Wow! Dili ang anghel, Brother Jojo, ang muayo nato. Siya mismo, si Jesus mismo ang mangunay. Wa niya gisalig ngadto sa iyang mga tinun-ana. Wa niya gisalig mga igsoon ngadto sa iyang mga anghel. Siya mismo, si Jesus mismo ang mangunay. Everybody shout, siya mismo ang mangunay. Ang muayo nako, ang mubaskog og mulig-on kanako. Oh, siya ang mubaskog, siya ang mulig-on kanato mga igsoon. Praise God. Nganong iyatang ayuhon, bisan ni agi kag balatian, nagmasakiton ka, pero siya ang mangunay sa pag-ayo, paglig-on. Naluya ba ka? Pero mga igsoon, padayon lang. Amen. Wala bayay tao nga di gyud maluya. Uy, si pastor maluya po. Pero bisan sa mga panahon sa kaluyahon, lakang lang. Bisan dili sama sa kadasig, ni adtong grabe nako kadasig. Bisan hinay, pero go forward lang ta. Pero kay mo abot ang panahon, maantos ra nako kining maong mga pagsulay. Lig-onon ko niya. Siya mismo ang mulig-on. Dili si pastor ang mulig-on nimo. Salamat sa Dios nga usahay may mga panahon gamiton lang kong instrumento nga lig-onon kamo sa pag-alagad sa Ginoo tungod sa mga pagwali, tungod sa mga pagtudlo, pero sa tinuod lang siya ang nagalig-on sa matag usa ka nato nga makasurvive ta, makalahutay ta, roboko soto riyararaba. Wow! Siya mismo mao gayod ang mangunay. Oh, di ko makamove on diri mga igsoon. Dili si pastora, hallelujah. Dili ang anghel, pero siya mismo ang Diyos. I love this, I love this, I love this.
That's why looking unto Jesus. Si Pastor dili perfect. Ang akong family dili perfect. Pagmutan-a mo sa amo, mag-exon, posible nga maluya ka, ma-discourage ka, pero looking unto Jesus. Why? Siya ang mangunay sa pagligon nimo, sa pag-ayo. Wow. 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 Siya mao ang mangunay sa pag-ayo, pagligon o pagbaskog kaninyo. Pwede ba nato palakpakan si Jesus? Dili na ako nasabtan. Praise God. Sa tanang mga overcomers. Dili di pwede tawagon overcomers kung walay pagsulay. Di ta pwede tawagon mga igsoon nga overcomers kung wala gyud tay problema. Di po ta pwede mahimong tawagong overcomers or survival kung wala kay nagian. Pero salamat. Kadiyot ra ni. Amen. Kini nga mga pag-antos. Makadiyot ra o. Makadiyot. Makadiyot ra gyud. Di pa nimo lahutayon. Di pa nimo padayunon. Nya di na ka makita sa simbahan, gamay ra kayo nga problema. Mubiya ka na. Ingon sa Ginoo, wala mo'y arang mahimo kung wala ko. Praise God. Wow, makadiyot lang. Gamay ra gyud. Everybody say, I love you, Jesus. Inyo bang gimahal ang Dios labaw sa tanang mga butang? Ang gugma mo antos. Ang gugma mo pailo. Ang gugma. Hallelujah. Mo antos mo pailo. Mahal ba nato si Jesus? Antusa. Wa siya nagpasalig nga wa nagyutay mga kasakitan. Ang iyang gipasalig ubanan niya sa atong dalan. Ingon niya, if you want to follow me, take up thy cross daily. Unsa man ang cross? Mga challenges sa kinabuhi, mga pagsulay. Pero ang nindot nga butang, pag ma-overcome na nimo, humanining tanan, wow, siya maugayod ang mangunay. Kating nindutan, no? Mangunay. Kaanindot, no? Ang iyang kamot mismo may mugunit sa panyo ug pahiran ang atong mga lupa. Siya mismo ang mangunay, mugunit sa imong tiil nga nagkaluya. Siya mismo ang mangunay, muhapuhap sa imong kasing-kasing nga nasakitan. Lahi-lahi ta og mga kabugaton. Lahi-lahi tag mga pagsulay, pero naa. Pero unta mahimong paglaom alang kanatong tanan karon mga igsoon. Amen. Hallelujah nga adunay Dios nga mismo mangunay sa paglig-on ug pag-ayo, pagbasgog kanato. Manindog tang tanan. Revelation chapter 2 verse 26 mga igsoon. Kaniya nga magamadaugon, ang tanan nga magamadaugon, praise the Lord. Og magatuman sa akong mga buluhaton hangtod sa kahangturan. Ang tanan nga adunay tinguha nga mulahutay hangtod sa kahangturan, praise the Lord. Unsay rewards alang kanimo? Igahatag ko
ang pagpanggahom ibabaw sa kanasuran, og iyang pagaharian sila pinaagig ulisi nga puthaw nga magadugmok kanila sama sa mga kulon nga pagadugmokon maingon sa panggahom nga nadawat ko gikan sa akong amahan, o igahatag ko kaniya ang bituon nga kabugason. Ang adunay igdulungog, nakadungog ba mo? Ang adunay igdulungog, magasinggit, praise the Lord. Kinahanglan magapatalinghog sa sulti sa Espiritu Santo sa iglesia dinhi sa UPC Matino. Revelation chapter 3 verse 5, sa ingon niini ang magamadaugon, pagasuluban ko og mga bisti nga maputi, og ang iyang ngalan dili ko pagapapason gikan sa basahon sa kinabuhi. Hinunua igatugan ko ang iyang ngalan sa atubangan sa akong amahana o sa atubangan sa iyang mga manulunda. Ang adunay igdulungog, kinahanglan magapatalinghog sa sulti sa Espiritu ngadto sa iglesia. Amen. Praise the name of the Lord. Come on people, pwede ba nato palakpakan og simbahon ang atong buhi nga Dios? Hallelujah. In verse 12, siya nga magamadaugon akong pagahimoon nga haligi diha sa templo. Wow, mahimo kamong mga leaders, mahimo kamong mga elders, mahimo kamong mga officers. Amen. Mahimo kamong mga haligi sa templo sa atong Diyos. Mahimo kamong mga pinialan. Og dili na siya magagulak niini, di na gyud ka mabackslide, di ka na mubiya, di ka na mugula gikan sa templo sa Dios. Og igasulat ko diha sa iyang diha kaniya ang ngalan sa akong Dios, og ang ngalan sa syudad sa akong Dios, ang bag-ong Jerusalem nga manaog gikan sa langit, gikan sa akong Dios, og ang akong kaugalingong bag-o nga ngalan. Ang adunay igdulungog, kinahanglan magapatalinghog sa sulti sa Espiritu ngadto sa iglesia. Amen. Verse 21. Amen. Ang magamadaugon, pagatugutan ko sa paglingkod sa akong trono uban kanako. Maingon nga ako usab. Amen. Si Jesus Christ usab nagmadaugon og milingkod uban sa hallelujah sa akong amahan diha sa iyang trono. Ang adunay igdulungog, kinahanglan magapatalinghog sa sulti sa Espiritu ngadto sa iglesia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang tanan nga mga overcomers magasinggit, praise the Lord. Magasinggit og hallelujah. Nahimo kitang overcomers tungod sa mga pagsulay, tungod sa mga pagtesting, tungod sa mga trials, pero magpasalamat ta sa Dios nga wa kita niya bayai, wa kita niya pasagdi, iya tang giubanan, iya tang gitabangan, iya tang giayo, iya tang gilig-on. Brother Joel Kaya, please hold your microphone. Worship the Lord. Lead these people to worship the Lord right now. Come on, people. I want to hear your worship. I want to hear your cry before the Lord. If you feel, amen, to come to the altar, amen, run to the altar right now. Amen. Amen. Run to the altar. Shout. Worship. Magnify the name of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Worship and magnify the name of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ako ipagkumpal ato mga tingog sa bagay diya sa Ginoo.
Hallelujah. If you want to be, amen, overcome